mga tao karon dili na jud kabalo makontento kung unsay naa sa ilaha dapat naapod siya naapod ta naunsa naman taan ni karong panahona no magsundog-sundog kung unsay naa sa ilaha dapat naapod ta naunsa ba magpataod tag piso wifi magpataod po sila piso wifi magpagwapa og balay magpagwapa po sila og balay ay kagata po sa tubag yatay mag-unsa naman lang taani karon dili ta tundugon sa uban lain kung ato po sila suwayon nga nagtundog-tundog na subad-subad kita pay maoy lainong batasan kita pay maoy batasan kita pay dautan mo panoy ang dahilan away-away ta ingon ana lang nga kuang istorya ang di na lang ta maning kamot dili mang daot di ba maniguro tag atua dili ka maghinimong istorya mangdaot og laing tawo mangitaw pumaagi makachismis lang ayaw mo pagbinuot sa kinabuhi sa laing tawo kaya wala na sila mga piso sa inyo paniguro og inyo hagi kagayon na pa magpusig paypay kapoy naman po magbinuot man ko sa ilaha wala sa ilaha ako'y labot sa ilang makinabuhi